Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis sa ngalan sa tong tadlahoron nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humuwad uban sa mga kahugpungan sa mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis kini anyong amigong higala Father MJ Samonte. Maghatod og pamalandong ninyo karong adlaw karon nga Martes sulod sa ikakawaan nga semana sa ordinaryong panahon. Agosto 19, 2025. Ang ebanghelyo natong pagbasahon og pamalandungan karon atong pagkakutloon sa ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya maingon si Jesus sa iyang mga tinunan, sultihan ko kamo nga malisod kayo sa usa ka dato ang pagsulod sa kingharian sa langit. Sultihan ko pa kamo nga ang mas lisod pagayod sa usa ka dato ang pagsulod sa kingharian sa Dios kaysa usa ka kamilyo paglusod sa lungag sa dagom. Sa pagkadungog niini sa mga tinunan, naibulong sila pag-ayo. Busa na utana sila. Nan, kinsa naman di ay ang maluwas? Si Jesus mitutok kanila og mitubag. Kini dili mahimo sa tao apan mahimo sa Dios ang tanang butang. Unya mingon si Pedro, Ginoo, among gibiyaan ang tanan og misunod kami kanimo. Unsa may among mapaabot? Si Jesus mingon kanila, isulti ko kini kaninyo, iniglingkod unya sa anak sa tao sa iyang mahimayaong trono diha sa bag-ong kalibutan. Kamong napulog duha ka tinud-an, bulingkod usab sa mga trono aron paghukom sa napulog duha ka banay sa Israel. O ang tanan nga mibiyag balay nga mga igsuon, amahan, inahan, mga anak o mga tungod kanako makadawat og nabaw sa usa ka gatos kapilo ug hatagan pa gayud siya kinabuhing dayon. Apan daghan ang karon nga nag-una maulahi ug daghan ang makaron maulahi mayuna. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw Kristo. Mga igsuon ko ni Kristo, maayong adlaw kanatong tanan. Sa akong gingon kanina karon adlaw karon nga Martes Agosto 19, 2025. Karon gisaulog nato ang paghandom ni Saint Ezekiel Moreno, usa ka obispo. Saint Ezekiel Moreno is a Spanish Augustinian Recollect, friar, and missionary, known for his work in the Philippines and Colombia. He is also the patron saint of cancer patients. He was born in Spain in the year 1848. Ordained in Manila 1871 and served in various Philippine parishes before returning to Spain and later becoming a bishop in Colombia. He died for cancer in 1906 and was canonized in 1992. Mga igsoon ko na ni Kristo, dili layo sa tuwa ang pagkasantos ni Saint Ezekiel Moreno nga siya ilado dire sa Pilipinas o sa Colombia. Then mo to nagigiyon ako kanina siya nahimong patron sa mga cancer patients. So itong mga higala nato nga natin mga kaila nga nag antos sa maong sakit sa cancer, pwede na itong himuon nga tigpadalipuan intercessor si Saint Ezekiel Moreno. So, let us pause for a while. Atong yampo ang tanan natong mga higala nga atong nailhan, atong mga tanang mga nagpaampo kanato, nga ato ang mga kaila, o ato ang mga paryente, o mga gitawag nato og mga silingan o mga higala sa tanang mga nakakaroon sa balay tambalanan o nasa ilang mga tagsa-tagsa karon mga panimalay na binagatunay mga sakit na cancer uban sa pangama ni San Ezekiel Moreno. Hinaot po unta na kita makatagamtam og milagro nga kaaliman o kay wala may imposible kung ang Dios tay muliho diha sa ato ang kinabuhi. Saint Ezekiel Moreno, pray for us. Mga igsoon ni Kristo, ang atong ebanghelyo karon nagpahinumdom kinato nga ang pagsulod sa gingharian sa atong langit ng amahan dili inana kadali tungod kay ang gingharian sa langit lisod man daw ang pagsulod sa usa ka dato.
mao to nga kita gipinumduman nga ang salvation or the kanang gitawag na tong kaluwasan dili siya ingon na gihanyag nga murag mapalit lang og kwarta, kundi ang kaluwasan di ay dapat pagtrabahuan o kailangan siyang haguan. So lagi na yung mga butang-an kalibutan no nga dili kayang paliton sa kwarta, usa niya ana maong gitawag nato og salvation, kaluwasan. Kaya kung kaya pala kung paliton sa kwarta ang kaluwasan, kaning mga wala ni tao nga gusto lang magpabilin lang sa simple og yano kundi magpakadato ang tanan jud gusto o dili na makontento sa kanang what we call living in simplicity and modesty kung pwede pa untang paliton sa kwarta ang kaluwasan. Pero mao lagi na kita gipamduman sa tong ebanghelyo karon that money cannot buy salvation. So kani usa ka dakong pahinumdum kanatong tanan nga salvation is given to everybody. Ang kaluwasan is a free gift from God to everybody. Because God wants and all men will be saved. Na ang Diyos gusto gud na kitang tanang mga anak niya, mga katawhan sa Diyos, makatagamdam maong kaluwasan. Pero mao lagi na nga bisan pa man gitanyag sa langit ng amahan ang kaluwasan nga free gift, libre, walay bayad. Pero mao lagi na nga kailangan po nato pagtrabahuan ang maong kaluwasan tungod kay dili man ingon enough nga ihang ihatag na lang ang kaluwasan nga murag dulaut kundi according to Saint Thomas of Aquinas, grace builds in nature. Nga ang kaluwasan nga iyang gihanyag, kailangan po na we need to cooperate and participate in order to fully attain and actualize sa potential nga kaluwasan na gihatag sa Dios. So mura bitong talento bitaw mga igsoon, mura bitong skills and talent na gihatag sa Ginoo kanato. Kining mga skills and talent na gihatag sa Ginoo nato, kung dili nato na siya properly put into actualization, so magpabili lang siyang potential, magpabili lang siya nga potensya. So the word potensya is wala pa siya totally na actualize, wala pa siya totally na achieve, o wala pa siya totally na utilize o nagamit. Kay potential pa man siya. Mao na ang usa ka tawo bitaw nga naay potential, naanta siya potential nga makahuman og eskwela, na siya potential unta nga mayong leader sa community, pero kung kaning imong potential man god dili mo siya ingon nga i-maximize according sa iyang pwedeng mabuhat, mao na nga ang potential mahimong sayang kay tungod kay dili in fully pag-actualize sa imong skills and talent na magud siya requirements good nga kailangan nimong i-acquire. So inana pod mga igsuon ang kaluwasan. Even though that salvation is already given to us sa tanan, pero ang kaluwasan man gud dili man gud ingon siya nga dole out nga mura bitaw kanang okay na ang kaluwasan, mao na luwas na ka. Mao bitaw na kanang gihanyag anang sa mga ubang mga religion that sola escriptura, that by grace alone all that is already enough. No. So, di enough na magsalig lang ta sa grasya sa Diyos. Kundi, yes, tinuod man nga tungod sa grasya sa Diyos, mo ang tao maluwas. Pero dili po ingon nga, saligan na nato tanan ang grasya sa Diyos ba? Kailangan po tayo muhimo sa tong parte. We need also to take our part in order to attain this salvation that been offered by God to humanity. So dili lang nato i-entrust tanan ba ang work ba ang pagproseso sa kaluwasan na gihanyag sa Ginoo kundi muhimo po sa tong parte. Sa unsa nga pamaagi mga igsoon. Simple lang. Kanang gitawag nato og mahimo kanang gitawag nato nga ang tao magpakasimple ug magpakayano sa iyahang kinabuhi mientras naa siya aning kalibutan. No? Sa tupad ay mga igsoon gid ni Kristo nga ang pagka kana bitong
ang tanan nga mibiyag balay, mga igsoon, amahan, inahan, anak o uma tungod kanako makadawat og labaw sa usa ka gatos kapilo. Usahay man gud, lisod kay nato i-let go ang mga butang nga mo'y nakahatag ka nato o ganang comfort zone. Mo'y nakapahatag nato o ganang kalipay. Unsa man kani, it could be a person, it could be a thing, it could be a wealth, it could be a material possession, or anything nga mo'y naka-entangle nato nga lisod kinato i-let go ug tungod mo'y nakapatali nato sa maong paghimo og mga butang nga full of sacrifice in order to make this what we call ganing paghimo bitaw mga butang bitaw nga puno sa pag-antos og sakripisyo, not because para sakiton ang kagalingon, but because to offer our sacrificial love to God as our response sa gitanyag nga gugma o pag kaluwasan na gihatag sa Dios. Inani mo na mga igsuon na kanamit ang tao mintubag sa gugma sa Ginoo because kaulo magitang ang Ginoo magnihimo og unang inisyatibo aron ang tao maluwas para ang katawhan sa Dios makatagamtam og kaluwasan. Pero ang kitang mga tao nga mo'y ning response sa gugma sa Ginoo, namagitay angay gid nga i-let go pud gid pod. Magid po'y angay nato nga matawag nato nga angay natong talikdan aron nga ang kabubuton sa Ginoo mo'y matuman sa ato ang kinabuhi. So mga igsoon kinahanglan ni Kristo, siguro sa ato ang kinabuhi makaingon ta nga usa niya na ang kinabuhi sa pagkapari nga makaingon ta nga gidinay namo ang magkanaami amo ang kagulingong pamilya. Pero mao lagi na tungod kay gidinay man namo nga naami among kagulingong pamilya, sama sa giingon sa ebanghelyo diri karon, labaw pa sa usa ka gatos kapilo katagan pagayod siyang kinabuhi dayon. Sa tungpadi ay wala lagi may amo ang kagulingong pamilya, pero daghan kayong mga tao nga giturig namo mga nanay ug tatay nga mo'y nag-ampo, mo'y nagmahal ug mo'y nagsuporta kanamo. Wala man siguro kami mga gitawag na mga kagulingong mga anak tungod kay ang isip ordained minister wala pa gid gitugutan sa simbahan nga ang usa ka ordained minister nga naay kanang gi-acknowledge nga iyaha yung anak gikan sa iyahang dugo. Kung dili kaning mga parokyano na gi-interest sa muha, kaning mga tao nga mo'y tao giuhaw kayo sa pulong sa Ginoo, mao kini ang mga anak nga matawag nato nga gihalad o gitanyag sa Dios kanamo. Kay ngano man, kay isip mang amahan sa simbahan, bisan pag dili man ni may mga tao nga mas magulang pa lang mo sa edad, kaning nako kaya mong tulubagon isip mga ordained minister, kaning mga anak namo nga gitanyag sa mua nga kami mo'y muagak kanila, mo'y mudala kanila padulong sa kahimayaan, padulong sa gingharian sa Dios na giandam para kanatong tanan. Mao na nga isip father of the church, isip ordained minister sa simbahan, daghan ang mga gipang wala na mo nga naangkon materially, it could be mga butang. So hinaot pa unta nga masabtan namo ang responsibilidad o ang mga ang kaatbang po ani ang mga perks o privileges nga unsay naa namo kung kami nga musinati gayud sa tinuray sa maong kinabuhi. Mao bitaw na ang nga usapon sa nindot kay mga pribilehiyo ani pong kani nga kinabuhi makaingon ta nga naagyo ni labaw pas usa ka gatos kapilo kaning mga pribilehiyo nga makalakaw-lakaw mi anytime, kung naamay mga gadiring, naamay mga lakaw, walay mga kakulian, walay mga mabil tungod kay among kagalingon man o ang mga schedule naman ang gibasihan sa maong mga lakaw. So nindot kayo nga mga pinumdum kanito mga igsoon no nga nalagay wala may aning kinabuya pero at the other side of the coin napoy advantages. Kaya nga naman wala may asawa, wala may pamilya pero tungod ni ana makalakaw pud may
o makahatag pud mi og responde dili lang para sa mga pipila ka mga tao kundi para sa tanan. So dili mi nahimong eksklusibo lang sa amo ang own family, our own blood, our own personal concern sa kinabuhi kundi ang reach out namo is mas napalapad ang availability namo, mas daghang oras ang amo nung sense of service, mas daghan na noon ang amo dapat alagaran tungod kay ang amo ang pagka tao, ang amo ang pag-ordained minister, dili man naka-contain lang sa amo ang kadugo, kundi gi-ordain man may para sa simbahan o para sa katawhan sa Dios. Dili sa eksklusibo nga pamaagi, inclusive para sa tanan. So mao na ang gitawag nato usa sa mga hundredfold blessing na gina-enjoy po nato no isip ordained minister. So para na ako mga igsugonan ni Kristo, daghan kay mga hundredfold blessing na ako ang nasinati sa dihang ako naordenahan sa pagkapari. Usa niya na ang kanang pagdaghag higala. Kung kaniadto limitado kayo ang mga higala nato nga makipag-istorya, makipag-uduol nato personally karon isip ordained minister, hundredfold blessing nga naa nato is daghan pud ta ang mga nahimong kaila. Sa society dili lang ingon nga kaila kundi kana bitong you gain enough respect not because of sa imong pagkapari, siguro you gain respect because they believe apil na po niya na sa imong estado nga gituan kanila nga you are a role model to the society, especially to the community na asa ta nabilong. Dayon mao po ni ang angay natong tawon mga igsoon nga kani pong mga hundredfold na gihatag sa Dios kanato by following Him, by serving Him through ministerial priesthood. Makaingon tang maka-enjoy, makapahimuot kay nga naman dili man tanan gitagaan ani nga klase nga kinabuhi. Dili man tanan nga gigrasyahan ani nga kinabuhi tungod kay kini gihatag man ala lang sa mga chosen few. We should also learn to enjoy this rare talagsaon nga pribilehiyo nga gihatag sa Dios kanamo. So isip mga panawagan ako, isip mga igsuon kong kaparian, na kaniunta ato ang mga perks and privileges nato, isip mga ministro sa Ginoo diya sa simbahang Katoliko. Let us not try to abuse. Let us be prudent enough and let us be keen enough to observe kung unsaon po nato nga usahay we learn to say no sa offer sa kalibutan tungod lagi sa maong office o tungod lagi sa maong mga authority nga nagihatag kanato diya sa simbahan. So hinaot mo unta nga kining tanan nato ang mga na-realize dili lang taman dili sa una-una kundi kung naalagid sa actual, we learn to say no, we learn to be humble enough na dili na to kayang tanan buhaton o kung dili let us be humble enough to admit nga ang pagkamaayong tao na gihanyag sa Dios para kanatong tanan napoy limitasyon o napoy gitawag nato nga utlanan. Kay bisan pa mag-unsa ka kamaayong tao aning kalibutana na mga butang nga dili nato kayang buhaton o naman po yung mga butang nga mo'y makahimo natong huyang. Mauna nga ako mapasalamaton niya po kay ko sa mga tao nga bisan sa akong pagka-yano, pagka-simple na mintuog yapon sila nga lang mo affirm sila sa ato ang mga pagpamalandong, mo affirm sila sa atong kasimple kayo sa ato ang mga pulong sa paghubad sa pulong sa Dios nga simple og yano kayo ang pamlandong padre pero mao na among kailangan tungod kay nangandoy usab kami nga kanang kanang taong dili na sila angay pa nga magunahon na og daghan kun dili ilahan na lang paminawon ang maong pulong o pinaagi niya na makahatag kini og kanang kadasig og inspiration sa pagpadayon nila sa pagbinuotan o pagtinarong labi na sa pagsunod nila sa pulong sa Ginoo.
Dili bidali ang mga kanatong ginabuhat no nga mamalandong kita sa ebanghelyo tungod kay kita we ask or invoke the Holy Spirit na kining tanan nato ang mga gipang istorya, kining tanan nato ang mga insight and perspective sa kinabuhi. Dili kini nagikan lamang sa tuang personal and biased nga point of view, kundi naningkamot kita nga kining tanan pagagiyahan kita kanunay sa Ginoo bisan pa man sa ato ang mga limitasyon o mga kasalanan nga gibuhat sa kinabuhi. Mga igsoon ni Kristo, daghang salamat kayo sa ato ang mga higala diha sa San Mateo Rizal na gipanguluhan sa ato ang mahal na nanay ug tita si Ate Tita Laila Del Mundo uban sa iyahang mga higala, mga friends and benefactors and friends kanato mo kanunay nga nag-ampo na nagsuporta kanato financially, naghatag kanato psychologically nga karong umaabot ka September 1 nga hinaot pa unta ubanan niyo ako sa pag-ampo nga sa atong pag-apply nato sa ato ang Schengen visa kini pag-aprobahan usab sa maong ato ang in charge or mo mag-interview nato no. So hinaot pa unta nga sa ato ang pagbisita diha karon sa Luzon 1, 2, then pagka 3, balik na punta sa Kadlawon, diri sa Osamis. Kaya mahimong fruitful and meaningful. Salamat kayo sa tumahal na Arsobispo sa pag-approve niya, paghatag niya og certification sa pag aron kita maka adto sa Europe or Marian pilgrimage nga makahatabang usab kanato sa pag to widen our horizon to explore sa maong mga sacred places nga diin nagpakita atong mahal nga Birheng Maria. So mga igsoon ni Kristo, dinhin lang ko kuto, bayaw kamog kalimot na ang pulong sa Dios angay gayud nga pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mabuhi-an. Mula ng tao nga naningkamot nga magpuyo sa pulong ni Jesus, sama siya sa kahoy nga gitanom daplin sa sapa, kansang andahon dili gayud malaya. Og timpo sa tingbunga mo hatag siya maayong mga bunga. Hinaot pa unta ng kining tanan na atong nidungog ug gipamalandungan, makatabang kanato sa pagkinabuhi nga balaan na mo'y magdala kanato sa tuang gitinguha og padulungan ang giharian sa langit nagipangandoy sa matag binunyagan. Igsoon, ugma na usab uban sa pangama sa tong mahal nga birhen na si Santa Maria natong gitawag dinhi sa nagatong gitawag nga misa-misnon dinhi sa ang birhen sa kuta. Ang Dios makapanalangin unta kanato sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa makausap pa akong pagtimbaya sa tanan natong mga igsuon karon nga naa karon na minaw diha sa Cainta Rizal na uban ni sa ato ang nanay ug tatay sa Sabado ug Kahandig family. Diha mo usab sa Dunya Pipeng sa iyang pamilya ni Tita Barrera and family. Nay, salamat kayo sa inyong walay puas nga pagsuporta o pag-ampo sa pagpadayon nato sa ato ang pag-inampuay o pagdinasigay kanunay sa tanang natong mga gipangbuhat diya sa simbahan. O sa ato ang mga higala nga naa diya karon nga kanunay taon na ning kamot nga makasubaybay sa ato ang DXD Pulpito sa Kanginan. Daghang salamat ug maayong adlaw katong tanan. God bless.